Ay! Halapin! Time check guys, alas 3:30 sa morning. Kadung nami karon guys, magsundo sa mga kaagat kay nakabuok na. Wow, tagnaan alam dito gas sabi kay das nang adlaw ningan mo kung gadi mi madadun sa mga lakas sa Sikihor. Ningan mi katong suslob sa karon ato mi kay bogasan suslob ba sa Sikihor. Na naman mag-agad das driver ug asa taga-pier dani atod. Be asa ra tong duha. Kabagod ng mga lalay. Hoy, good morning ni Julia. Late mag-driver, libang pa man. Alas 3 sharp pantag sabot. Mga naong. Ichigot sa baby. Kabagod magyapon is inday. Alas 5:11, we just arrived here in the port of Tagbilaran City Bohol. Igo-igo jud pang nilamdag. Ay, kipalimot naman ko. Hala! Agay, dag-eman. Ay. Hilis ra lagi na. Weather update. Mamahaw sa mi guys, pancake sa meron, Amerikana sa meron. Pak! Amerikana kay di may Amerikana mo magnog pancake. Shout out ko sa follower na rin na rin nagpicture mi. Malamig pamahaw guys, it's 6:20 in the morning. Mo ato na mi sa port kay sa pailangan-langanan nga aga mo ang biyahe 7:30. 6 maga ato na mi magtambay. Di tayo ajo tayo, dapat manis ko. Andito na kami, naka-check in na. Marapag kuan. Marapag aeroplano ba? Check in, take in na ba? Naghag ba sa hero? Okay, nanawag na. Ngayon na kita, excited ba? Sikihor dyan na mo ang napilian nga destinasyon. Kaya kung ato bis Oslo, Cebu ra magyapon. So para maiba naman po. Lain na pong probinsya ba? Sikihor na po. And other passengers who require special assistance, please prepare your tickets, seat numbers, and QR codes. Ay, mga basak yung karoon na kurma dahil ni Ocean Jet 388. Correct, importante makatamak. Ay, wow, bunga na dyan ako. Ang sayang na bira. Aja mo ka discourage di. Discourage naman sila. Discourage na sila kay. Ang mga pasahero doon nga nabagdalo ko na sikyo. Di tanaw na to. Umulan bumagyo. Oh. Palit raincoat. Wala mo pa dyan. Giingan ko pagpagpajog. Dugat. Mga akratar tugpuan. Dahon saging. Ang saging. Oh? Aram din ko sa gagdaga no? Para na pikas ko. Suga oy. Muro halutoy ra mag-agi. Ingon, bagjog si Kihorday. Grabe malaging init ha. Diyan na mi guys. Nindot man day pod. Saka excite na mo guys. Bidaan naman ka magkauban. Nara to. Wara. Bilin na sa kalalay. Sikihor. Hala. Kalaag na to Sikihor. Lipay. Dagat pa dahil. Karang pataga ba? Philippine Ports Authority Port of Sikihor. Guys, buutan. Buutan nagkong April book sa book gi kuanan sa resort kay gi free ride me. Oh, to nagamang driver nga manager oh. Antas na. Slash. Tamo nga area, nami kananan diha sa gawas. Wala usa ka ng highway cafe. Kuan mag-open na sila 9 antud 5 siguro na sila or 6 pa. Na sila mag-open. Pero kuan dili Filipino food ang ilahang. Gi-offer. Oh, pero naapod. Naapod. Oh, naapod. Pero dili gid siya ingon og restaurant nga kuan para mag-order ra ka. Oo. Pwede na Medyo na. pricey gid siya. Pero kuan if ganan mo Clarinderia, na dito sa lungsod, wala po dito sa Porto. Matuyok naman to ninyo dito. Oo. Nara po ang Changi dito. Jollibee if ganahan mo Mercury Watson sa ara dito nga area. Oh, gato kay naay mga ingana. Dayon, if ganahan mo maka og restaurant nga dami nga kanang if you want. Dito lang mo sa Joel's tapat sa DBP Bank. Sige. Di man iday. Doon lang na sa Kampanaryo. Sige. Dali na kay tutulong na. Turon. Actually din sa isla, pwede ra jud mo mutana ra jud sa mga locals, mo ginarong tubag mga locals. Ngutana-ngutana na laman tani nguwa na. Kay naay uban nga area nga dead spots. Like labi na dito sa Pikas nga area
lungsod diri, ma'am? 6 towns. Ah. Ay, malipot ma'am. Gamay lang man ang isla. Gamay lang dyan ang isla. Gamay raman day kay unang raman ka lungsod. Only lang, dili usa ka area ang tourist spots diri. Murang kada taon. Ah, Lahi na oo. lugar, so murang makaingon ka nga layo. Pero gamay jud ang isla. Kung tuyokon nimo ang isla nga, one big tuyok lang, walay mga punong-puno. Matudyo ra. Yung agka o price, pagbalik nimo, naluto ang rice. Ingana ra siya kagamay. Gamay ra, day. Hindi mo siya mga 1 hour. Sa mga ana raw. 1 hour ka Kung suroy-suroy ra jud. Kung magkuan ra, joyride. Ang good nga kuan, syempre ang ubang tourist spots Sudlunon, Oo. Lakangon, nga na. Oh, nang Malagan. Kandanay Norte ang tawag diri sa among kaning barangay diri. Barangay Kandanay Norte. Na diha ang highway cafe. Ay, Dili sa doon na day left sa side. inyo ha. Di man ina highway cafe day kay basig ganahan Wala ka na. wala pa mi kuan ma'am kay wala pa gi kuan sa DTI amo ang Kuan ka nang- drawing pa amo ang poster ba. So wala pa mi kani nga balay inyo kay mailhan. Ah, kani. Pero kana ang kananan. Ay, oh, nano. O bitaw kita na ko. Highway cafe. Pero nabi ilang food ka. Medyo Sige. pricey lang. Hindi kasi dig makaya rapin. Yes, Makaya ka. Ay, makaya lang good food, pero dili siya maayo sige food. Oh, bitaw Kaya tinood. wala ka budget. Correct. Hapon-hapon. Pero ang agianan lang jud din ha. Nagbuka di ka mo mabago. Grabe day pug habagat diri kusog. Amo na ni? Yes. Magindot lagi. Wala ni yung room. Dayon. Murag may- Ano pang ipa-check ang Prente, AC? sige. Okay, mao ni guys ang among kwarto. Kauban na ta karon sa April ang explain ninyo. So this is the bungalow 1, I think. Because we are being transferred here. Okay, mga lalay ba yung mga LA. Char! So guys, this is a very recommended place because the owner is so very kind and so approachable and accommodating. Kaya pa mo nga, basta wala sila yung bisita, maka-check in mo early as you can. Basta sa'yo din lang mo. So this is our room. We have the 1 bed and 1 extra phone. Ari ra ko sa So guys. ang capacity ani is, I think, 4. Yeah, dito is 5. Ako ari sa galuhagan man ko. Na. Ha? Yeah. Kaya dyan mahug ko. Kamo lang may pagdubya. Kay ugan ako, basig makaihi ko mabasas in. Makaihi ba ikos banig. Betong tanawan. Wow, ang lamig-lamig guys. Naka-aircon tayo dyan ng mga 17. Oh, kamusta? Sisisi pa mo. Asa man may pang coat-coat na Angeli? Ha? Nagputay sa mga paraphernalia. Pwede, kaya ba kaday? Sige, paningils undos idagin sa 360. Nag 360 kay mag-motor ko dito sa panorami ko. Palaaga sa Inton Mexico. Ay, ana paningla. Ili ka man na nakuha na. Gano man, sa dami kabalaghan ni kababalaghan The dia. most important part, check the CR. Sige. O baka pasar, very nice. Wow. Sige, prol. Padajon. Wow, nindot. Tanawa guys. Very demure. Nindot Look kay at the dako. design. Aesthetic. Spill, let's open the window. Undo rin na. Open the window. Wow, okay rin siya Okay guys. kaayo. The aircon, there's a heater. Agoy, ang mga kandingan, may problema. Ligo dun mo kay na Water heater. check. Water. Uy, kusog! Ay, grabe ka. Okay. Perfect. Pwede mo maligo, Dani, 3 times a day. Okay kaayo. That's all. Okay na jud ka ni guys. Basta di lang mo arte o kanang medyo sakto ra jud actually duha ka taon na nag-extra bed rami kayo nga magmaglahi ko nga wa man koy kadon. No, kani jud siya for kuan jud ni siya, mga 4 capacity. Usa mga di lagi mga artehon. Naman sila yung extra foam good. Dara og dari. Dari og dari. No. Sa katong una na mo, ang kuan dito is 5. Mm. Isa ka bed, tulo ka extra. Kung depende ra ninyo, pag ganado, ikaw ra isa na lang. Oo, wow jud. Why mga way? Bisan siguro bisan ganing napo niyo pwede pa naman. Oo. Pwede ra. Sige. Gusto ko mga outfit Uy, na maghawa sa ta, dito. maghawa sa ta. Going nami guys, mangita sa mig pagkaon kaya nabuntas na rin sa kawawa na si Jang Jawi. Nagkagubot mig mga pilapod ka minutos. Maduga ni kay diara. Baita. Mo ni giabangan ni April nga motor. Tagpilag adlaw April. Ah, basta kay 2,000. 2002 ag upat tulo. Upat ka adlaw. Buhok siya upat kadlaw. Nindot ka jud magipuyan guys. O mani purma sa natad na daghang buwak. Di ba? Bongga. Nakwari itong unit. Ay, diyan kay okay, pink na pink man. Mura mag-baji na baji. Ay, mo day red. And the adventure begins. Sa di pa tamo pa na dyan, like ug subscribe sa diha. So, lakaw rami gamay, padung dari sa highway.
Ay loy pag amang motor ug sakjan. Bija magdanda rin dapit ni tipas. So, first stop naman is pagkain. Kaya ra na dyan gutom ah. Galipong-lipong nawa kapag ang pancake. Di ba tabang kong pancake ra? Uy! Halapin! Hadlipin! Kasuga! Diyan na rabay lupin! Uy! Halapin! Ilo ako! Halipin! Kisa! Linisang na ha? Kamulisan na. Aglo kayag mga lubirang tagasa ba na mo kalit og unos. Di ka maglisod sa imong paldaday. Pero nagsapa mapagkag shirt no. Oh, naay Jollibee. Watson. Metrobank. Landa. It's a Metrobank. Oo. Sige, ito naman kay basic sign dito kuan. Or dahil kahan si Muldi Bipito ah. Tabang ko pangita. Dapat ni mangutana, asa to bitag ni BP. Katulong Pinas na to. Ari may maniud to guys, kay may i-recommend sa amo ang kuan, landlady. Poblasyon Sikihor. O man yung mga address. Ay, di ka dyan mailhan nga nga buntas. O, sinaw mag-agi. Joke lang. Tapa kanin salin to ah. Take home. O, diyan ako karon guys sa PSA Sikihor. Diba? Ito may nadari. Nako sa AI Suites. Naidaan nga kampana. Anak mi karon. So di ami dari karon sa Sikihor Business and Convention Center. Naidaan nga kampana. Murag karaan na. Nangita mis katong welcome to Sikihor. Ikawa man mi. Hala, di agi pa ikag na pugko. Arang lami arang pinuha. Hala, arang nindot guys. Asa ni? Ano sa edit ani? Nindot ako ingani. Lami magkuag sanga. Kani guys, mura ni si Zaog sa maniha. Simbahan nga karaan. Gabaklay-baklay rami dari guys. Nindot ba pud kay mura bag karaan jud kaadyo. Hala ra lami ag Magic Cruise guys. Kay mo kaning Magic Cruise guys, mo out ra pud na sa og hapon nya musiga na pagbalik ini kabuntag. Nalan like color. Hala karon pa ko kita kumintang nga ingani. Wow, ninduta. Kinahanglan jud ta makapapicture ta sa welcome to Sikihor para na jud ta ebidensya nga ta dari. Kay di man jud pwede guys ug ta makapapicture dari kay mao man jud ni ato ang kuan panghambog nga ning abot jud tag Sikihor. Oh, di ba? Oh, welcome to Sikihor. Oh. Abot na jud ta daring lugar ah. So kung mo mo diri Sikihor guys, di jud pwede di mo kapapicture dari sa welcome to Sikihor. Okay. Gwapo kadyo. Oh. Si Day, kuan mo Day. Ipusing dyan na Day. Nindot jud pod oh. Agkaraan man gud nga mga kuan mo yung nag-drag view. Karon guys, mangumpra na. Kay magluto rag mga lalay kay arong makatipid. Ngumpra na Kay sig kaon, aganin na gamay kan ganina. Huy agatong sudan injong gihipos. Oo, tasa. Tabok na ta. Oh, basig na ako follower diri dapit ah. Bitaw mula ko na pud mi guys, siguro may nagpicture. Diyan na mi sa palengke. Palit may ukra. Ayun ang guwang day. Narang gagmay day. Para di tama kuan. Kinis inday mo ni expert og ukra sa Alicia Bohol. Kay lalim ang ka pamili gunizag mga maadzuhon. Taong, dili mo magtaong. Duha ra gud ka buktaong siguro. Ugma na po ng uban. Ah, sige. Sige. Magturta ta? Duhara. Ajo pala be kay di lagi pud ta makahurot pila ra kinana nato. Ako di jud ko katansad sa ginagmay. Kay ug mamalit kog aradagan na. Kinsi mi kag suon. Kuno na do ginagmay ra la kamo ra pag-estimate. Sige, kumbati yung ngalalay. Kaya ngalagan man. Di magpalidza-palidza sa lang tahil. Kilibing mo guni sila. Kana, isara. Di ba, pag mong daghanan, grabe po itong kinananay. Di, isara kong kabukahos. Ngalako. Na. Tiyan, grabe na. Healthy living, girls. Kamatis, pagping, kay lamig. Ayun, ang hinog. Aw, kana. Diyan ka mahinog pa man na dyan gabi eh. Kana. Katu, harali may ato. Kana. Kaya wala may og hinog. Di na si Jal lagot. Kaya ito iparis ingat sabay sa Grabe atong siguro. buwan. Arlam ya diri ka uban ni mga pataji kay healthy living sin.
Tipid pa. Ang okra, magluto tayo daw tomorrow. Namalik na may kay Kapoy ka adyo may mga tog. Pahaway sa mga lalay. Mag-edit sa koron guys, ang hapon continue ta ning pahaway sa kay. Mga tog gabi. Idi ari. Nga naman konsensya ka? Ganahan ko guys ang pisto da ko sa. Ay, kanto te! Ah, dito. O, adyo ka bala ka. Ikat na to. Oh, i-zoom ra nga guys. Alam ka. Kaya para ba dyan nakakitas ng legs? Andiyan, mabutang na hinuon sa kuan. Ako kalbitihan.